Okay guys, no, ako kamong dalhon sa provincial capital sa Antique, no, mao kini guys, no, ang maong provincial capital sa Antique. Munang nindot kayo uga adun say hinlo kaayo nga lugar ining maong kapitulyo guys, no. Kita ninyo na nindot kayo, no, gihimo sab kini nga ang atbang sa maong Antique provincial capital guys, no, ang ilang plaza nga hinlo usab kaayo, maayo kaayong pag-atiman sa maong mga taga Antique mo nang kita ninyo guys, no, ang maong lugar is super kadyan kita na to ang mga estatwa, no, sa mga ninuno nila mo nang historical pagyud kaayo ang maong din sa maong lugar sa provincial capital sa Antique. Unang kita ninyo na ipay mga napaintaw yung mga kanon din hiya guys. No, basta din ninyo kamahayan o kamumuduol o mo visit sa Antique Provincial Hospital kay nindot kayo labaw na ang ilang plaza o maabi-abihon ang mga katawhan nini. Munang daghang kayong salamat guys, no, sa patong hiwat, no, munang mugahintad panahon aron sa pagbisita aron atong masinati ang kanindot sa Antique.